Dagan ka. Bunal. Ikaw ko na bunalan. Hindi ka mo dagan. Good morning mga ga. Another day, another life, another blessing na po sa itong tanan. Karon ang ika-33 nga adlaw sa ato ang 100-day running challenge. Usahay ga tungod sa atong kabisi, tungod sa atong kadaghan nga gipang buhat sa pangadlaw-adlaw na atong kinabuhi. Usahay malimtan na nato pag-amping atong kagalingon. Usa sa paagi sa pag-amping sa atong kagalingon or pagpangga sa atong kagalingon is through exercise, no? Kung wala pa ka kasugod og dagan ga, ginganyot ikaw nga dagan, no? Dili pa ulahi ang tanan. Pwede ka magsugod karon, ugma o sunod adlaw basta kay dagan ta, ha. Tara, let's go. Tagay na ko yung mga amigo na dire paabot sa kuha. So ko lang rin mo sa yo nigabot ko tanawa. Ha? Tara. Ngayon na yun? Ha? Gana ba? Nakita na lang yung Mitch. Ha, Mitch? Pre, sorry kayo, bro. Ito, kayo. Kung bibigalan. Sorry kayo kung sigalit. Iyan sa kong mama. Sigil na kalitan eh. Sige lang, buwag-buwag buta ng taon-taon. Murang, mag-bike ka na. Pwede ka naman kayo na, pre. Ha? Mag-bike ka. Ah, na, challenge mo ni. Amo ni. Buwag na may sugod. Tagan, pre! Laka na! Mana mga ga. Nagkabuwag-buwag na gini. Pero okay na mga ga. Sama sa kinabuhi. Kay pag sugod na kailas ng barkada mga ga. Mga bata pa ta. Sige pa tagpundok. Mabot ang panahon nagkutan ninyo. Maban magkalagyo-lagyo. Ang trabaho. Lahi-lahi nagikabisihan sa kinabuhi. Mabot ang higayon sa kadugang dagan sa panahon. Magkapundok kita yung balik. No, sa itong mga barkada. Maong padayon lang kita, no. Padayon lang diha. Kay mabot ang panahon. Magkakita na tanan nyo. Magkapundok na tagbalik. Morning day. Huwag sa akong mga barkada diha. Magkita tayo nyo pohon kay medyo bingaw na ko ninyo, ha? Unsa na? Unleaded? Diesel. Hangin, no? Nabi tubig. Gi. Ate, labot yaw. Komisyon na. Shout out si Giordano, pre. Si Giordano. Si Canilla. Taga na show. Tagas balik. Sa kusa kalisod sa problema show. Problema dyan na siya. Pautog show. Pautog yan. Latan. Ngayon na ya. Paspasi ka ba? Mainitan ka. Kung warrior sa gaga, no? Ay kalimot pag-ampo. Balagon sa mga ampo. Kanala mong tunarong. Ito. Ay kalimot dito pag-ampo kay mo na source of power, no? Katong pagka-warrior. Itong source of power. Atong Ginoo. Sige ampol mo. Para makaulit sa balay. Ulit lang sa balay ba? Igo lang yun maka. Basta makaabot lang. Na, para yun to, pre. Mata. Mana yung kaglukan mga ga. Basta mag-ubay may sa kumigo. Kani, gahan na. Kay pulos mamila ngayon. Bisag dali ta. Kaya na tayo dyan eh. Lalangay kita na ni. Away absent. Itong para dislister na. Absent mo gani. Karoon pa noon, no? Karoon pa noon na wala na. Yawa yun na ni. Aksa na guya ba? Bulot tayo. Iyak pa na wala bukod uban. Gusto kami tinuguan dito. Yes, kung na-open. Pero boy na lang. Umayabot. Late sa ni mga ga. Alas city na. Doon na lang ga. Dayon. Muntag deh. Finish line na mga ga. Usahay mga ga. Hindi na ito malikayan nga. Mas priority pa na ito ang uban kaysa itong kaugalingon. Mauna nga, mas inutunta nga, mas priority na itong kaugalingon. Labi na gyud og sa health or sa panglawas na ang atong hisgutan mga ga. Ugma na pud pohon mga ga. Ang susunod na itong adagan, ang susunod higayon. Padayon mo sa pagsuporta. Ganoy TV, Anoy out. See you!